ubos, o Ginoo sa nga tanan. Jesus maluy ka kanamo, pasayloon mo kami, ang salagi dumtan namo, dili na mag-usab kami. Sa ngalan samahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo maanaa kaninyo. Manosab kanimo. Mga igsoon, ani kita sa unang adlaw sa atong pagsulod sa Semana Santa, Lunes, niining maong semana. Ug aron kita maandam sa pagsaulog nining Santa Eucharistia, pangayon ta sa Ginoo ang iyang kaluoy ug pasaylo. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ang absolusyon kaluy anon ta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadoon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Mag-ampo kita. O Dios nga magkagagahom, itugot nga kami nga tungod sa among kaluya mapakya sa mga kalisdanan, matabangan unta tungod sa mga pahanungdan sa pagpasakit sa imong bugtong anak. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Manglingkod pala. Kinutlo, gikan sa basahon na propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, tanawa ang akong alagad nga akong gitabangan, akong pinili, ug gikamot-an ako pag-ayo. Gihatagan ko siya gahom, hatagan niya hustisya ang kanasuran. Dili siya mo singgit ni mo tuwaw, ni maghimo siyag masabang pakigpulong sa kadalanan. Maluluyon siya sa mga huyang, ug matinabangon siya sa mga timawa. Ipatuman gayud niya ang hustisya. Dili gayud siya mulunga ni maluya, hangtod nga mapatunhay niya ang hustisya dinhi sa kalibutan. Ug ang kapuloan magpaabot sa iyang balaod. Mao kini ang giingon sa Dios, ang Ginoo nga mao'y nagbuhat sa kalangitan nga naghikiad niini. Siya mao'y nag-umol sa kalibutan ug sa mga butang nga anaan niini. Siya mao'y naghatag og gininhawa sa katawhan ug kinabuhi sa tanang binuhat. Ug karon ang Ginoong Dios nag-ingon sa iyang sulugoon, ako ang Ginoo, nagtawag kanimo aron labanan mo ang katarong. Pinaagi kanimo maghimo ako kasabutan uban sa tanang katawhan, ug himuon ko ikaw ang kahayag sa kanasuran, aron pagpabuka sa mata sa mga buta, ug sa pagpagawa sa mga binilanggo sa mangitngit nga bilangguan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo mao'y akong kahayag ug akong kaluwasan. Ang Ginoo mo'y akong kahayag ug ang akong kaluwasan. Ang Ginoo mao'y akong kahayag
kinsa may akong kalisangan. Ang Ginoo mao'y dalang panan sa akong kinabuhi. Kinsa pa may akong kahadlukan. Ang Ginoo mo'y akong kahayan, ug ang akong kaluwasan. Sa pagduol kanako sa mga daotan, aron paglamoy sa akong unod, ang akong kaatbang ug mga kaaway, sila mismo nang hisukamod ug nangapukan. Ang Ginoo mo'y akong kahayan, ug ang akong kaluwasan. Bisan kasundaluhan, magpundok batok kanako. Dili malisang ang akong kasing-kasing. Bisan may gubat pa, batok kanako. Bisan paniana, musali gayud ako. Ang Ginoo mo'y akong kahayan, ug ang akong kaluwasan. Gituuhan ko nga makakita ako sa kaayo sa Ginoo. Didto sa yuta sa mga buhi, paabuta sa walay kahadlo ang Ginoo. Pagmalig-on sa kasing-kasing, ug paabuta ang Ginoo. Ang Ginoo mao'y akong kahayan, ug akong kaluwasan. Ang mga pulong mo, Ginoo, magligon nunta sa mong pagtuo, ug agaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo maana ang kaninyo. Manasab kanina. Kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ni ka, o Ginoo. Unong kaadlaw sa wala pa ang pangilin sa pagsaylo miadto si Jesus sa Betania diin magpuyo si Lazaro ang gibanhaw ni Jesus. Naghikay silang panihapon alang kaniya o si Marta maoy nagsilbi. Samtang si Lazaro usa sa mga mitambong sa kananan uban kang Jesus. Unya si Marta mikuhag, si Maria mikuhag tunga sa kilong pahumot nga mahal kaayo nga hinimo gikan sa lunsayng nardo. Gibubo niya kini sa tiil ni Jesus ug unya gipahiran sa iyang buhok. Ang tibuok balay nalukop sa kaamyon sa pahumot. Unya usa sa mga tinun-an ni Jesus, si Judas Iscariote ang magbudhi kaniya. Miingon, nganong wala man hinuon ibaligya kining pahumot og tulo ka gatos ka denaryo aron ang halin ihatag ngadto sa mga kabus.
Gisulti niya kini dili tungod kay naluoy siya sa mga kabus, kundili tungod kay kawatan siya. Siya man gud maoy gipiyalan sa puntil nga sudlanan sa kwarta ug nabatasan niya ang pagpangawkaw niini. Apan si Jesus miingon, pasagdi siya ug ayaw siya didi nga itagana kini niya alang sa adlaw sa paglubong kanako. Ang mga kabus kanunay nga inyong ikauban, apan ako dili kanunay uban kaninyo. Sa laing bahin, usa ka dakong pundok sa mga Hudiyo nakabalita nga si Jesus didto sa Betania. Busa nangadto sila didto. Nangadto sila dili lamang tungod kang Jesus, kundili aron pagtan-aw kang Lazaro nga gibanhaw ni Jesus. Tungod niini ang mga kadagkuan sa mga pari naglaraw sa pagpatay usab kang Lazaro. Kay tungod kaniya daghan sa mga Hudiyo namiya sa ilang mga pangulo ug mituo kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maygon ikaw, Kristo. Nagtimaan karong adlaw, Lunes Santo, ining Semana Santa, nga puno nato ang ato ang galamhan, ang ato ang kahimtang karon sa unsay gisugdan kagahapon nga oy atong gikuyugan ngadto sa pagsulod sa nga madaugon sa syudad sa Jerusalem. Sayod kita nga kini ang pagsulod niya sa iyang pasyon, sa iyang pagtugyan sa iyang kaugalingon. Niini lamang nga niining pagtugyan sa kaugalingon ni Jesus, usbon ko nagtimaan usab kini sa iyang kenosis. Unsa man ning kenosis, self-emptying. Aron sa paghawan niya sa iyang kaugalingon, mapuno siya sa himaya sa Amahan. Kining susamang espiritu nga nagdala niya nga sa kabingawan. So ang paghawan sa kaugalingon, ang emptying, mauna ang pagpuno hinuon dili sa iyang kaugalingon, sa iyang self-consciousness, nga aron ma-conscious siya nga aron mga tao makakita niya. Mauna nga nakadungog ta nga buot si Jesus sa iyang self-emptying nga makita nila ang Ginoo nga nagbuhat, ang himaya sa Dios nga naa niya. Dili ako ang nagpuno sa himaya, kundi ang Dios maoy maghimaya kanako, ang Dios nga naa niya. So kini pod usbon ko kanatong tanan musud ning Semana Santa, ang self-emptying importante kaayo nga aron si Jesus mo'y naa nato musulod nato ang iyang espiritu nga musugod ta niining Semana Santa sa dili pa ang Holy Triduum, sa Holy Thursday, Good Friday and Black Saturday, Holy Saturday. Mga preparation ni siya ning mga adlaw, Lunes Santo, Martes Santo, Miyerkules Santo. Nakita bitaw nato sa mga pagbasa karon kinsa man ning suffering servant. The suffering servant is the servant nga ang sulugoon nga dili gani maghimog saba. Masaba nga tingog. Aron dili ma-attract ang mga tao nga kinsa siya. Naagyapon ng self-emptying, self-denial. Nindot kay ini nga portrayal of kenosis, kani siyang suffering servant. Naghilom nga nagbuhat sa pag-antos, kasakit, anda mo hatag sa iyang buko-buko aron latuson. Dili maghimog mga lagi masaba aron matagad siya, hilom kayo. Ang Ebanghelyo usab mahitungod lagi ni pod nga ining Jesus nga naa sa kinabuhi ni Maria nga
totally na focus you guys ni Jesus. Gi-contrast ni sa unsay hunahuna ni Judas Iscariote, iya pa nang ibaligya ng mahalon ka nga pahumot para sa mga kabos. Unsa may tan-aw ni Jesus ni ini nga ang lavish ka nga gugma ni Maria mao na importante kay na focus gyud kaayo ni Jesus, nagtutok gyud kay ni Jesus nga wala na siya mobaling sa mahalon ka nga pahumot, nga ihatag niya ang tanan in the symbolic of the very expensive perfumes. Pero tanawa kunuhay si Judas Iscariote na luoy sa kabus, pero dili si Kristo si Jesus ang sentro sa iyang kunuhay kaluoy sa kabus. Ang mga tao, mga kadagkuan sa mga Hudiyo, ang mga dungog niya atong nahitabo nga milagro kang Lazaro, dili si Jesus ang tuyo nila, kundi patio nila si Lazaro. Kay natandog ang ilang garbo, nga daghang nanuo na hinuon kang Jesus tungod sa pagbuhi kang Lazaro gikan sa patay. Dili si Jesus gihapon. Mubalik gihapon ta sa pagsentro kang Jesus. Hinaon pa unta. Amen. Niining mga adlaw kanus si Kristo nagampo nga nangilaba sa iyang amahan diha sa kasakit sa iyang pasyon, nga wala hunahuna nga makigtupong kaniya sa amahan. Mga muyo kita sa Ginoo uban sa pagpaubos o paghinulsol sa atong mga sala, aron kita makalimod sa atong kaugalingon nga dili na kita ang importante. Busa magampo kita, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Alang sa simbahan sa Dios, ang asawa ni Kristo, aron malimpyuhan siya, pinaagi sa iyang dugo. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa kalibutan, diin aniha kita magpuyo, aron hatagan kita sa Dios sa kaayo ug kalinaw, pinaagi sa dugo ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga masakiton ug nagantos, aron hatagan sila sa Dios sa kaisog ug kusog, sa pakigambit sa mga pag-antos ni Kristo. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga nagtuo nga wala magtuo sa tanang dakwit, alang sa tanan natong mga kaigsuonan sa tibuok kalibutan, nga ang pagpasakit ug kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo magdala unta kanato ngadto sa himaya sa iyang pagkabanhaw. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa gubat sa Middle East, magampo kita sa kinasing-kasing, alang sa kalinaw didto sa Middle East og sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog og sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga naso diha sa pagpadayon sa kalinaw, magampo kita nga ang mga nasod maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka, ilabi na sa kahimanang nuklear o ang mga pangulo sa kalibutan, mupili unta sa dalan sa dialogo o diplomasya o dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga biktima sa gubat, magampo kita alang ni atong mga nagantos tungod sa hampak sa gubat, nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila
o nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusayng kahimtang ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. O Amahan, pagpaduol sa imong katawhan, ug dungga ang among mga pag-ampo. Doon na kami daghang mga kinahanglan nga dili namo ikasulti. Apan nasayod ikaw, niini ug nangayo kami, nga imo kaming tabangan, pinagi sa pagpasakit o kamatayon sa imong anak nga si Hesukristo nga maoy Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Unsay gasa ko kanimo tungod sa imong kayo giluhas mo ako gikan sa sala ug kanunay imong ipakita sa kaayong away suko. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang inyo ug ang ako nga sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan, magkagagahom sa tanan. Dawat ortas Ginoong sakripisyo gikan sa imong kamot alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan alang usab sa kapuslanan sa tibok iyang santos nga simbahan. O Dios nga magkagagahom sa tanan, itugot nga human kami mahinlui pinagi sa gahom niining mga sakripisyo, makadangat kami sa gisaad nga kinabuhing dayon. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana ang kaninyo, Manausab kanimo ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang ngayong matarong Santos nga Mahal Dios nga tunhay magagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay nagkahiduol na ang mga adlaw sa iyang makaluwas nga pagpasakit ug mahimayaon nga pagkabanhaw. Pinaagi nini nabuntog niya ang kamapahitason sa karaang kaaway ug nahandom ang sakramento sa among kaluwasan. Ug busa uban sa mga angheles sa langit, nagasangyaw kami sa walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitahasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitahasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos,
Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha sa ugpan ni pasalamat kanimo mipikas umihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik ngan. Aron maghandom sa kamatayon pagabanhaw ni Hesukristo, naghalad kami kanimo amahan ining pahan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leon 14 among papang ni Alberto, nuestro obispo sa tanan nga mga pari sa mga relihiyosas. Sinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nga nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadaa silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, yang esposo, uban sa mga apostoles, kung sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga mahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Mag-ampo kita karon sa pag-ampo gitudlo kanato sa atong manunubos. Pag-ampo ngato sa amahan. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbut, dinhi sayo ta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matagadlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, ug pasayloa kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man naging harian, ang gahom ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo.
Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita ta ang timaan sa atong pag-inig suunay, panagdait ang kalinaw manaa kaninyo. Kalinaw. Kalinaw. Kordero sa Dios nga nagawagtang sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagapasaylo sa atong mga sala, bulahan ang gidapit alang sa iyang panihapon. Ginoo, dili ko nga iyong kalawat kanimo, apan pamulong mo lamang magmamaya ko. Ang lawas ug dugo ni Kristo magamping unta kanato ito sa kinabuhing dayon alang kanato mudawat niini. Ayaw ilingiw kanako ang imong naong sa bisan unsang adlaw nga mag-uol ako. Pamatiya ako sa bisan unsang adlaw, sangpiton ko ikaw, dungga ako dayon. Salmo 101, mag-ampo kita. O Ginoo, ang imong sakripisyo maghatag unta kanamo kadasig nga Dios nun, aron magmalipayon kami pagsaulog sa maong sakripisyo o makahimulos sa iyang mga bunga. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. manalangin kaninyo ang magkagagahom nga Dios, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang nahalad ang Santa Eucharistia, dadan ninyo ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat. Salamat sa Diyos. Maayong adlaw Lunes sa Semana Santa. Ganun.